PSRP nilangkob nga hisgutanan magkinabuhi diha sa realidad sa gingharian sa Dios. Semana 8. Uluhan, pagsangyaw sa Ebanghelyo sa gingharian o paghimong tinun-an sa kanasuran. Maadto ta sa ikawalo nga mensahe sa Iterofol sa niaging tuig. Ang hisgutanan mawang magkinabuhi diha sa realidad sa gingharian sa Dios. Semana 8 nagingon pagsangyaw sa Ebanghelyo sa gingharian ug paghimong tinun-an sa kanasuran. Makaingon tingay ta nga ang kanang magkinabuhi sa realidad sa gingharian kinahanglan mo sangyaw ta sa Ebanghelyo sa gingharian ug maghimong tinun-an sa kanasuran. Apan bali niya na unsaon nato pagsangyaw sa Ebanghelyo ug paghimong tinun-an sa mga kanasuran, kinahanglan mahimot ang kadtong mga nagkinabuhi diha sa realidad sa gingharian. Kung nagkinabuhi ta diha sa realidad sa gingharian, makasangyaw din ta husto sa Ebanghelyo sa gingharian ug maghimong tinun-an sa kanasuran. Nganuman kay ang pagsangyaw butang man sa pagkinabuhi ug sa atong persona ug ang paghimong tinun-an butang sad sa pagkaumol, butang sad sa atong pagkatao, sa atong pagkinabuhi. Busa ang kanang magkinabuhi diha sa realidad sa gingharian gikinahanglan kaayo alang sa ato pagsangyaw sa Ebanghelyo ug sa paghimong tinun-an sa kanasuran. Nasangyaw na ba ang Ebanghelyo? Oo. Apan dili ang Ebanghelyo sa gingharian. Ngano man kay daghang mga Kristohanon ang wala masayod kung unsa ang gingharian. Busa walay paagi sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa gingharian. Nagsangyaw ta sa Ebanghelyo, nangaluwas ang mga tao. Unya moadto dayon sila sa langit. Mao ba na ang Ebanghelyo sa gingharian? Dili. Ang gingharian matang man sa kinabuhi. Ningon nato Igsoong Minoro sa iyang introductory word niya, pasiunang pulong niya, ningon siya nga girian matang man sa kinabuhi. Aron ta may mong bahin sa gingharian, kinahanglan maanak ta pag-usab kana butang sa kinabuhi. Sa mensahe 1, ang gingharian ginsakpan diin makabuot makahari ang Dios pinaagi sa kinabuhi. Muna nga ang gingharian usa ka ginsakpan sa Dios nung kinabuhi o kining kinabuhi maulang kining binhia. Ang binhi sa gingharian, ang gene sa gingharian. Ang binhi sa gingharian matang sa kinabuhi. Kini nga gene sa ato GENE matang sab siya sa kinabuhi. Sa adlaw 1 sa atong morning revival, dunay usa ka linya sa mga pagpamulong ang gihisgutan nga kinahanglan di nato kalimtan. Ingon dinhi malimtan tingali nato ang daghang mga butang apan di gyud hinumduman gyud natong tanan ang gene nga naa nga ni nato. Ining mensahe dunay duha ka Roman numerals. Ang una, pagsangyaw sa Ebanghelyo sa gingharian ug ang Roman numeral 2, paghimong tinun-an sa kanasuran. Ang atong morning revival day 1 ngadto sa 5 naghisgot sa kinini ang Roman numeral 1. Unya ang day 6 sa Roman numeral 2 nga nagpakita nato nga gitagaa gibug aton ining mensahe mao ang pagsangyaw sa Ebanghelyo sa gingharian. Ang Roman numeral 1 dunay upat ka mga punto. Ang punto A nagsaysay nga kining binhia, kini nga gene, unya labisab nga nagsaysay niini sa pagkaugmad niini nga binhia nga mao ang pagsangyaw sa Ebanghelyo sa gingharian nga nagtugot niini nga binhia nga maugmad. Ang punto B nagsaysay nato nga sa pag-ugmad sa Ginoo nining binhia dunay tulo ka mga pagkabutang ang atong Ginoo. Ingog magtatambal, ingog magbalantay sa karnero, ug ingog Ginoo sa mamumuo, Dios sa pag-ani. Sa punto C, sa pag-ugmad sa Ginoo nining binhia dunay sulodnon nga elemento ang Ginoo. Ug unsa man ni nga sulodnon nga elemento, wala siya mag-agad magsalig sa iyang kaugalingon. Sa punto D, sa pag-ugmad niya niini nga binhia, ang pagtangyaw sa Ebanghelyo sa gingharian makita sa Bugna kapitulo 6, ingog nagsakay sa puting kabayo. Og sa Roman number 2,
Nagpakita kini nato sa butang sa paghimong tinun-an sa kanasuran nga may kalambigitan sa una pagbautismo nga matang sa kinabuhi ug ang Roman numeral 2 pagtudlo nga may kalambigitan sa kamatuoran. Karon moadto ta sa Roman numeral 1 ningon kini musunod gyud ta sa kordero bisan asa siya moadto aron nisangyaw ang ebanghelyo sa gingharian sa tibuok yutang gipuy-ag tao aron mosanay og maugmad ang bini sa gingharian nga maghingpit ning panahona. Kanang pagsangyaw sa ebanghelyo sa gingharian una mao'y sabot sa binhi sa gingharian sa gene sa gingharian alang sa pag-ugmad ni ini aron mahimong gingharian. Bantayin ang pagsangyaw sa ebanghelyo sa gingharian wala siya magsugod o magtapos sa sabot. Ang pagsangyaw sa ebanghelyo sa gingharian may kalambigitan gyud sa pagkaugmad dining binhia. Sa punto A ningon kini nga ang gingharian sa Dios mao si Kristo mismo. Busa kung mingon ta nga pagsangyaw sa ebanghelyo sa gingharian pagsabot kini sa binhi sa gingharian sa ato pa ang pagtisok sa ni Kristo mismo siyang kaugalingon. Busa makita nato sa mga bersikulo sa adlaw 1 sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 15 niingon kini natuman na ang panahon ug duol na ang gingharian sa Dios. Maghinusol mo ug mutuo sa ebanghelyo. Dinhi bantay ang pulo nga gingharian og sa ebanghelyo. Nagpakita ka nato sa relasyon sa gingharian og sa ebanghelyo. Busa dunay ebanghelyo sa gingharian. Sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 26 ningon kini og ningon siya ingon sad niya ang gingharian sa Dios murag usa ka tawo nga nagsabot og binhi sa yuta. Kining duha ka bersikulo kung itapok nimo makita nato nga pagsangyaw sa ebanghelyo sa gingharian nagsugod siya sa pagsabod sa binhi sa gingharian. Unya kining ginghariana mao lang si Kristo mismo sa iyang kaugalingon. Busa ang binhi sa gingharian mao lang si Kristo mismo. Giisip sa Ginoo ang iyang kaugalingon ingong binhi nga gitisok aron mapadangat ang gingharian. Ang punto A ningon kini uno ang tulusang Dios siya sa pagkatao maong binhi sa gingharian sa Dios aron isabot sa piniling katawan sa Dios aron motubo mabuhi sa sulod nila og mapadayag siya gikan sa sulod nila og maugmad nga ginsakpan nga kaharian sa Dios. Ang tulo usang Dios diha sa pagpakatao mao ang binhi nagpasabot nga kung wala pa siya magpakatao dili siya mahimong binhi. Kung tanaw nato ang Marcos kapitulo 4 bersikulo 26 maingon man sab ang gingharian sa Dios murag usa ka tawo nga nagsabot og binhi sa yuta. Dinhi kita nato ning bersikulo dunay tulo ka mga nouns. Una ang kaning tao, ikaduha ang binhi, ikatulo ang yuta. Ang yuta nga mao ang magsasabot mao si Kristo mismo siyang kaugalingon. Ikaduha ang kini nga binhi mao ang binhi sa gingharian, ang gene sa gingharian nga mao si Kristo mismo siyang kaugalingon og mausab ang pulong sa Dios ingog binhi. Unya ikatulo nga noun mao ang yuta. Nagpasabot ni siya sa kasing-kasing sa tao. Labot pa sa punto A uno dunay upat ka mga verb dunay upat ka mga verb uno ang kanini ang sabod, magtubo, magkinabuhi og ang ikaupat pagpadayag. Kining upat ka verb nagpasabot og pag-ugmad. Busa sa punto 2 tingon kini ang tiunay elemento sa tibok pagtulun-an sa bag-ong tugon mao nga nagpakatao ang tulusang Dios aron isabot sa piniling katawan niya og maugmad sa sulod nila ang gingharian. Busa manungdanon kayo kini human ka nagsabod dunay pagkaugmad. Unya kining pagkaugmara may kalambigitan gyud sa kinabuhi. Ang gingharian sa Dios dili siya organisasyon kundi matang sa kinabuhi. Kinahanglan nga mo balik kita sa kinabuhi o mo tandog og kinabuhi sa atong pagsangyaw, sa atong pagpangatiman, sa atong mga pagkatigom, pagpropesiya. Kinahanglan dili ni siya gawas nga activity
tilang o kalihukan kundi matang gid unta kini sa kinabuhi. Unya pinaagi ning kinabuhia og niining kinabuhia kay maugmad kining binhia og magpalugwa sa pagpadangat sa gingharian. Sa punto A 3, kita nato ang tumong sa Dios nga mao ang hingpit nga pagkaugmad sa gingharian sa Dios. Ang 3 A ngadto sa F, makita nato nga sa tibuok bagong tugon gikan sa mga buhat sa mga sulat ngadto sa bugna kini nga binhia nga gisabot nga ni kanato nagkaugmad. Ingog gipakita sa dito adlaw 2 sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 28 ngadto sa 29 gikan sa binhi ngadto sa dahon, dayon, uhay unya ang busok nga trigo sa uhay. Gikan sa ebanghelyo makita nato ang kinini ang pagsabot sa binhi. Dayon makita nato ang pagkaugmad nining binhia. Pinaagi sa pagpakaylap o pagpalapad niini sa basahon sa mga buhat. Busa ang uluhan sa basahon sa buhat mao nga ang pagpakaylap sa nabanhawng Kristo, diha siyang pagkayab pinaagi sa espiritu, pinaagi sa mga tinun-an alang sa pagpalugwa sa mga kaiglesiyahan. Unsaon man to pag-ingon nga kini nga pagpakaylapa, unsaon man to pagkaingon nga kini nga binhia na pakaylap. Kay sa mga buhat kapitulo 6 bersikulo 7 niingon kini nga og nitubo ang pulong sa Dios. Sa buhat kapitulo 12 niingon kini apan nitubog ni sanay ang pulong sa Dios. Makaingon tingali ta nga ang binhi na pakaylap kay kining binhia mao man ang pulong sa Dios. Makaingon tingali ta nga kining pagpakaylapa alang man sa pagpanlakaw nato ug moadto sa mga kabalangayan ngadto sa uban ng mga nasod aron magsangyaw, gikinahanglan nato na nga mga kalihukan apan ang gitagaa gibugaton mao nga kining pagpakaylapa dili ni siya gawasnon. Sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 20 ningon kini dili moabot ang sa pagpaniid ang gingharian sa Dios. Nagpasabot nga ang gingharian sa Dios dili siya gawas nun. Binhi inoon kini nga naa nato nga ni kaylap og naugmad. Busa sa mga punto A 2 ingon kini nga ang sudlod nun busa ang punto A sa 2 ang tiunang elemento sa tibok pagtulunan sa bagong tugon mao nga nagpakatao ang tulusang Dios aron isabot sa piniling katawhan niya og ugmad sa sulod nila ang gingharian. Bantay ang pulong sa sulod nila nga gingharian. Sa pagkaugmad nila sa letter C, kita nato sa mga sulat ang pagtubo sa binhi sa gingharian. Sa 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 6 ngon kini ako nagtanom si Apollo patubig kining pagkaugmad nining binhia mao lang ang pagtubo nining binhia. Busa ang 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 3 ngadto sa 11 ningon kini tungod dinhi nadawat namo ang binhi, nadawat namo ang jin nga naglakip sa kinabuhi nga may kalibutan sa kinabuhi og sa pagka-Dios nun adlaw-adlaw. Tanan natong gikinahanglan naa niining binhia sa 1 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 5 doon na tayo pagtuo. Unya pinaagi sa pagtubo nini nga jin nga ni kanato nagkaugmad matag ang magtagad gyud ta kada adlaw sa pagtubo ug sa pagpatubig niini. Doon na tay kagawian, kahibalo, doon na tay pagpugong sa kaugalingon, unya doon na tay pagkamalotayon, pagka-Dios nun, paghigugmaay sa usag-usa o gugma. Ang resulta doon na tay pagsulod, entrada sa pagsulod sa walay katapusan nga gingharian nga dato og isangkap gyud datong isangkap nga kanato nga mao ang pag-ani sa makita sa letter D. Ang pag-ani niini nga binhia makita sa bugna og ang pag-ani sa mga unang bunga og sa alanihon nga mao unya ang millennial kingdom uban sa anak kamong hari ug ang tanan nga mga manaog ingog masig kahari niya ang gingharian nga jin
sa mga tao. Doon na tayo bagong Jerusalem, ang walay katapusan nga gingharian nga mohingpit nga pagkaugmad sa binhi sa gingharian, ang Jane nga gitisok ni Ginoong Hesus nga Nazaret noon sa upat ka mga ebanghelyo. Mga igsoon aron mahingpit kining panahon na og mapadangat ang gingharian, ang pagpadayag sa gingharian, ang millennial kingdom nga mo'y hingpit nga pagkaugmad sa binhi og sa kapulihay, ang hingpit nga pagkaugmad sa binhi, ang mahinungdanon gyud kaayo mo ang karon diha sa Kristiyanong kinabuhi, sa atong nadlong pagkinabuhi, tugutan gyud nato kining binhia nga maugmad nganhi sa atong sulod. Kay kung di gyud kini ang mapadangat o maabot ang hingpit nga pagkaugmad dining binhia, butang kini nga karon matag buntag kinahanglan dawaton nato ang pulong sa Ginoo, ingog binhi nga gitisok nganhi sa atong kasing-kasing, tangtangon gyud nato ang mga tunok, ang mga bato nga sa atong kasing-kasing, aron nga mahimo kining maayong yuta nga nagtugod ini nga binhi sa gingharian, kini nga Jane sa gingharian nga hingpit nga maugmad, aron nga dili kini mapugna nato ang tanang lihok ni Satanas sa atong nadlaw nga pagkinabuhi, nagtangtang sa tanang pagka masupilon, busa makakinabuhi dayon ta diha sa realidad sa gingharian. Punto B, sa hariano niyang pagpangalagad, aron maestablisar ang iyang langitong gingharian sa hugna sa iyang pagpakatao, giisip ni Ginoong Hesus sa iyang kaugalingon nga mananambal, magbalantay ug ang Ginoo sa alanihon. Alang sa pagkaugmad ding binhia, dunay tulo ka pagabutang ang Ginoo, ingog mananambal, magbalantay o Ginoo sa alanihon. Una, nianhi siya aron mga lagad, ingog manambal aron moayo, mopayuli, mo pabuhi og moluwas sa mga tao aron maumol sila sa pagkausab, mahimong bag-o og langit ng mga lungsurano niya nga kaestablisaran niya sa iyang langit ng gingharian ning yutang nadaot. Dos, gibati siya puangot sa mga tao kay gihasol og gibiyaan sila sama sa mga karnerong walay magbalantay. Nakita niya nga gisakit, gipaantos og naiagon sila sa lisod nga kahimtang wala sila kapuy-an, naglaag-laag bisan asa ug walay mahimong. 3, giisip sa hari sa langit nung gingharian ang iyang kaugalingon nga dili lang magbalantay sa mga karnero, kundi Ginoo sa alanihon sab nga tag-iya sa alanihon. Tungod kay daghan kaayo ang alanihon, apan diyutay ra ang mga mamumuo, mga muyo gyud ta sa Ginoo sa alanihon nga manghandos siyag mga mamumuo ngadto sa iyang alanihon. Aron may establisar sa Ginoo ang iyang langit nun nga gingharian, nagkinahanglan siya og langit nun nga mga katagilungsod, apan pulos ta mga sanglahon, mga paralitiko, mga gihlantan, mga gidemonyohan. Busa nagkinahanglan ta nga maumulan pag-usab. Aron sa di pa ta maumulan, nagkinahanglan ta ni Kristo nga atong mananambal aron muayo nato, mupayuli nato, mupabuhi nato ug muluwas nato. Kung muanhi siya nato ingog maghuhukom, di gyud mahukman gyud ang tanan. Apan matang man sa kinabuhi ang gingharian, ang usa ka maghukom, di man makahatag og kinabuhi ang mananambal hinuon. Apan aron mahimo siyang atong mananambal, kinahanglan mo isipon gyud nato or muilagid ta nga kita nagsakit nga maluyahon ta og nagkinahanglan ta sa mananambal. Dayon makadawat din ta siyang pagpangatiman ingon labi na sa atong kalag, aron nga nganhin nato mutubo siya og maugmad. Ingog nangatiman, may kalambigitan o naglakip kini sa mga karnero, nya ingog kalabot sa kinini ang alanihon, may kalambigitan kini sa mga ani sa kinabuhi sa tanom. Naglakip kini siya sa tanang buhing butang nga nagpainumdum nato nga tugutan gyud nato kining binhia nganhi kanato nga muugmad. Letter C. Punto C. Sa harianong pagpangalagad niya aron maestablisar ang iyang langit tong gingharian sa hugna sa pagpakatao, ang anak nga sentro sa Dios tong Trinidad, dili gyud pinaagi sa alang sa o ngadto ba sa iyang kaugalingon. Tanang gibuhat niya pinaagi gyud sa Espiritu sa Dios ug alang sa gingharian sa Dios Amahan. Siyang pag-ugmad dining binhia, dunay sulod ng elemento ang Ginoo. Unsa man ang sulod ng elemento? Wala siya magtagad, agagad siyang kaugalingon.
kabahin sa Ginoo nga makita sa adlaw 4 sa ato ang morning revival. Wala siya manghingilin og mga demonyo siyang kaugalingon kundili pinaagi sa espiritu sa Dios, ug dili alang siyang kaugalingon kundili alang sa gingarian sa Dios. Alang sa atong bahin, sundon gyud nato ang sumbanan sa Ginoo, makasinati og pagtambayayngay sa lawas alang sa pag-establisar sa gingarian. Tan-aw nato nga bersikulo sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 28 o Hebrewanon kapitulo 9 bersikulo 14. Kita nato nga ang Ginoo una nang hingilin og mga demonyo pinaagi sa espiritu sa Dios dili sa iyang kaugalingon, ug kaduha pinaagi sa walay katapusang espiritu nga halad niya ngadto sa Dios. Bantay nga kwalipikado siya, takos siya nga mohalad ngadto sa Dios, makahingilin siya mga demonyo sa iyang kaugalingon. Apan mapabsanon ang Ginoo walay kaugalingon, na siya pagkatawhanon, nasa siya pagkadiyosnon. Siyang pagpakatao wala siya sala, sa pagkadiyosnon naa siya Dios nung gahom. Apan wala manghingilin ang Ginoo og mga demonyo sa iyang kaugalingon, ni naghalad ba siyang kaugalingon ngadto sa Dios sa iyang kaugalingon. Doon na siya 5 ka mga dili, NOT, dili sa iyang kaugalingon sa nga nagbuhat sa iyang kaugalingon. Wala magbuhat sa iyang kaugalingong buhat, wala mamulong siyang kaugalingong mga pagpamulong, dili alang siyang kaugalingong interes, o wala sad magtingwa siyang kaugalingong himaya. Busa sa punto C1, nagpakita nato kining lihok sa Dios ng Trinidad o sa Dios ng pagtambayongay sa harmonia, katahom og labaw nga pagkamaayo diha sa Dios ng Trinidad, og mao ang maayo kayo og matahom nga sumbanan nga gipahaluna sa ulo aron magtambayongay ta isip mga bahin sa lawas. Sa Iglesianong kinabuhi karon, dili paegong natukod ang lawas ni Kristo tungod sa kakulang sa hustong pagtambayayungay. Pusa ta atong bahin, unsa may buhaton nato? Ang atong buhaton dili gyud may buhaton nato sa atong kaugalingon. Ang kanang pulo nga dili lang sa atong kaugalingon, kundi nagagan lang ta sa uban niya kitan sa edan lang ta. Dili mabuhat sa gyud ta sa buhat nya, dili buhaton sa atong kaugalingon lang kundi sa uban sad. Nagpasabot nga naa gyud tay pagtambayongay, o nya ang pagtambayongay naglakip siya nimo og nako. Labot pa ang unsa may ang gibuhat nato dili gyud alang sa atong kaugalingon, kundi alang sa interes katungod sa Dios nga hisayuta. Mabuhat ba nato kini? Doon na ba tay makabaton ba ta og maayo kayo nga pagtambayongay sa Biblia? Oo. Tungod kay naaman tay gin sa gingarian na sa tong sulod. Kini nga gin sa gingarian, una si Kristo mismo siyang kaugalingon. Kini nga gin dunay espesyal nga kinaiya. Mubuhat kinig mga butang, mamulong kini, dili siyang kaugalingon, alang siyang kaugalingon, ngadto ba sa iyang kaugalingon. Ingog sama sa usa ka apple nga gin, dili na nga gitisok sa yuta, dili na ka kinahanglan nga mutudlo sa kanini ang apple gin nga mamungag apple. Basta kay kini nga binhi sa apple mutubo, tungod sa ihang gene nga apple, mamunga gid ang apple. Aron alang nato nga makabato nini nga gene sa gingarian, dili na ta kinahanglan sultihan pa nga mabuhat o pinagi sa alang sa og ngadto sa atong kaugalingon. Kung tugutan lang nato kini nga gene sa gingarian, kini nga binhi nga mutubo, maugmad nga ni kanato sa kapulihay, makatamod raw niya ta sa gene nga naa sa atong sulod, ang sumbanan ni Ginoong Hesus. Niining pagiha, magsangya ta sa ebanghelyo sa gingarian, dili lang kay pagpamulong lang kini, kundi pagkinabuhi hinuon. Pagkinabuhi diha sa realidad sa gingarian. Kung tugutan nato kini nga gene nga mutubo sa kapulihay, doon na dayon tayo maayo kaayo nga pagbuligay sa Iglesianong kinabuhi ato pagsangyo sa ebanghelyo, dili lang kay pagpamulong lang, kundi mahimo kining atong pagkinabuhi. Kung si Kristo ingon nga gene nga ni sa atong sulod sa maingon masama unya, masama sa unya ta niini. Tugutan lang nato kini nga gene nga maugmad og mutubo nga ni nato
Punto D. Isangyaw ang ebanghelyo sa kingharian sa tibuok yutang gipuy-ag tao aron manghimatod sa tanang nasod sa dili pa matapos kining panahona. Kining pagsangyawa nga gitiman-an sa kabayong puti sa unang timbre sa bugna size 1-2 mao ang ilhanan sa kahingpitan ning panahona. Kinahanglan kita gyud tong nagsakay sa puti nga kabayo nga nagpakaylap sa gingharian sa Dios, nga nagpadala sa pagpadayag sa gingharian sa Dios. Niingon ang Mateo 24 versikulo 14 nga og isangyaw kining ebanghelya sa gingharian sa tibuok yutang gipuy-an aron manghimatod sa tanang kanasuran ug unya maabot ang katapusan. Bersikulo 24 sa Mateo, daghang mga ilhanan nga gipakita. Una, gubat, kagutom, linog, apan ang kinadak-an nga ilhanan, ang pinakaminungdanon nga ilhanan sa pagtapos dining panahona mao ang pagsangyaw sa dili lang sa kay bisan unsa nga ebanghelyo kundi sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa gingharian. Sa bugna kapitulo 6 bersikulo 2 naghisgot kini sa ilhanan sa usa ka puting kabayo og sa magsasakay niini nga nagpasabot sa pagpakaylap sa ebanghelyo nga nagdala sa pagpadayag sa gingharian, nagpadangat. Dawaton gyud nato ang luwan sa tulo ka panglakaw or go. Physical nga mulakaw pinaagi sa mga pag-ampo. Ikatulo, mulakaw pinaagi sa atong mga salapianong bahin. Mulakaw ta di lang gawa sa atong dapit, bisan man ngani sa dapit sa atong balay aron magbansay sa mga uban ang magkinabuhi o kinabuhing nagsangyaw sa ebanghelyo, mungag bunga nag-amgo nga kining buhotanga maynungdanon kaayo di lang sa pagpamulong kundi magbansay gyud niini matag simana nga nagahin og panahon sa pagsangyaw sa ebanghelyo aron mahimong mga nagsakay sa puting kabayo. Karon moadto ta sa Roman 2. Gisugo sa langitong hari ang iyang mga tinun-an uban sa iyang pagbulutan sa paghimong tinun-an sa tanang nasod. Paghimo nilang katawhan sa gingharian aron maestablishar ang iyang gingharian nga maong iglesia karon ninyo ta. Ang pulong paghimong tinun-an sa tanang kanasuran, ang paghimong tinun-an sa katanang kanasuran mo'y verbo nga pulong sa noun nga tinun-an. Ang tinun-an sa Grigong pulong nagpasabot og usa ka pagbansay sa lalom sa pagbuot o sa ingog tinun-an atong pagkinabuhi, atong pagkaon, atong pagbuhat, atong pagpamulong kinahanglan ilalom gyud sa iyang pagbuot. Aron mahimo kang tinun-an, dili na siya sayon. Mayon ka nga ganahan ko nga mahimong tinun-an. Unya diha dayon tinun-an na dayon ka dili. Ang mahimong tinun-an matang ni siya sa pagkaumol. Unsaon man pagkahimong maumulan. Number 1, ang pinaagi ni siya sa pagbautismo nga matang sa kinabuhi og letter B, pinaagi sa pagtudlo nga may kalimgitan sa kamatuoran. A, ang paghimong tinun-an sa kanasuran pagbautismo man kanila ngadto sa kamatayon ni Kristo, ngadto ni Kristo mismo, ngadto sa tulosan nga Dios ug ngadto sa lawas ni Kristo. Ang tubig ang nagtimaan sa kamatayon ni Kristo lakip na sa paglubong kaniya, maisip nga lubnganan nga didto matapos ang daang kasaysayan sa gipamautismuhan. Sa bautismo na tubig nga naghulagway sa lubnganan. Apan dili lang kay naay gawas nun nga porma sa tubig ang bautismo, kundi ang pulong ngadto sa kamatayon ni Kristo, ngadto ni Kristo siyang kaugalingon, ngadto sa tulosan ng Dios ug ngadto sa lawas ni Kristo. Ang pulong ngadto nagpasabot nga gikinahanglan nato nga matapos nga maggiya nato ngadto sa paggitib na dunay kinabuhi ni Kristo, nga dunay kinabuhi sa lawas ni Kristo, nga nagkinabuhi nga nagtambayongay alang sa pagtukod. B, ang
himong tinun-an sa kanasuran pagtudlo man kanila sa Dios nun kamatuoran diha sa Dios nun og mistikong ginsakpan aron makat-on sila ni Kristo. Maingon nga na si Kristo ang realidad. Ningon ang Mateo 28:20, magtudlo nila sa pagbantay sa tanang gisugo ko kaninyo. Murag sa gawas nun nga pasulti, murag makaingon ta nga sa gawas nun, murag pagsunod lang ni sa iyahang mga gisugo pandili. Kinahanglan tugutan nato kining kamatuoran na nga maumol nga ni nato aron nga makat-on ta diha ni Kristo ingog reality nga naa ni Kristo. Dili lang kay masayod sa pagtulon-an, kun dili kining pagtulon-an dili lang nga makasabot ta sa Dios nun og mistikong ginsakpang dapit, kun dili mo duol gyud ta niya magampo aron nga kining kamatuoran mahimong atong pagtilog alang sa atong pagtubo og paghingkod sa diha sa Dios nun kinabuhi aron nga walay katapusang pamatigayon sa Dios maumol nga ni kaniya nato. Unya sa ingog lakbit asoy mubuhat gyud tag tulo ka butang. Una, kinahanglan masayod ta sa gingharian sa Dios. Aron ta makasangyaw sa ebanghelyo sa gingharian, kinahanglan una masayod gyud ta sa gingharian sa Dios. O nya nagsugod ang gingharian sa binhi o kanang binhi kana nga jin mao si Kristo mismo siyang kaugalingon o kanang binhi naa nga ni kanato nagtubo og mamunga din ta o nya mahingkod o kini nga binhi may kanabigitan sa kinabuhi. Busa makalimot nga ita sa daghang mga butang apan hinumduman ginato kanunay nga kining binhia nga naa sa atong sulod. Ikaduha, tugutan ginato kining binhia nga motubo maugmad gani kanato nga magpalugwa sa gingharian sa Dios unsaon man. Tulo ka butang. Uno, sulod ng aspeto. Tagdon ginato batukan ginato ang atong kasing-kasing aron mahimong maayong yuta. Tanang mga butang kalabot sa pagaumol ning ginghariana pagkinabuhi ning ginghariana nang tagadyod sa gamay nga binhi nga kining binhi nga sabod sa lain-lain nga yuta. Sumala sa lain-laing yuta sa ato pa sa atong kasing-kasing nagpiho kini sa kung unsa unya ang gingharian, unsa kini nga ni nako ug unsa kini unya nga na nimo. Adlaw-adlaw matag buntag ablihan gyud nato kanunay ang atong kasing-kasing sa Ginoo. Musugid nato niya og musugid sa atong mga sala. Mo ni paagi aron mabatukan natong kasing-kasing aron mahimong maayuta aron mudawat ni Kristo kinabuhi sa gingharian nga mutubo. Wala ta gihimugso aron nga maayong yuta busa ato gyud batukan ang atong kasing-kasing. Batukan gyud nato ni masimong seryoso og maghinusol og musugid kung mo bulig ta sa Ginoo makahimo tang sa atong kasing-kasing nga naa sa maayong bahin pagkabutang mutubo. Dayo ang gawas nun nga aspeto pagsangyaw sa ebanghelyo sa gingharian sa dili pa matapos kining panahon na masangyaw ang ebanghelyo sa gingharian sa tibuok kanasuran aron mahimong saksi ngadto sa mga kanasuran. Kini matapos kining panahon na sa wala pa ang dakong kasakitan kining panghimatuod kinahanglan masangyaw sa tibuok kayutaan. Nagtuo ko nga ang mga kaiglasyahan sa pahiloy sa Ginoo mudawat ini aron musangyaw sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Ang ebanghelyo sa grasya gisangyaw na ngadto sa tanan nga mga kontinente apan ang ebanghelyo sa gingharian wala pagyud masangyaw. Kining habog nga ebanghelyo masangyaw niya sa tanan nga mga kontinente pinaagi sa iglesia sa pahuli sa Ginoo. Busa ang labing maayo nga ilhanan sa katapusan ning panahon na mao ang ebanghelyo sa gingharian masangyaw niya sa tibuok dapit nga gipuy-ag tao. Di gyud ta maulaw nga musangyaw sa ebanghelyo kundi mahimo hinuong madunggano sa kay mahimayaong butang man ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Katong nagsangyaw sa ebanghelyo mahimong mga tao nga nagsakay sa puting kabayo, ang mga pulong ng lakaw ng gawas o nagmadaugon. Sa bersikulo 6 kapitulo 6 bersikulo 2 nagpasabot nga ang naa uban ni Kristo ang ebanghelyo og nagmadaogon sa tanan nga mga pagpugong og mga atake sa tibuok nagpadayon ang ebanghelyo
sa unahan uban ning madaugon nga Kristo. Ug ikatulo, ang praktikal nga aspeto ang gikinahanglan nato sa pagbuligay diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Sa iyang pagpangalagad si Ginoong Hesus may ning sentro sa iyang Dios nun nga Trinidad, apan wala siya magsalig sa iyang kaugalingon, alang sa iyang kaugalingon ngadto ba sa iyang kaugalingon gibuhat niya ang tanang butang sa espiritu, pinaagi sa espiritu ug alang sa gingharian sa Dios, alang sa gingharian sa Amahan. Kinahanglan gyud tang mahimong mga replika labi na gyud sa pagpanglakaw nato aron magsangyaw sa ebanghelyo sa gingharian sa iglesyanong kinabuhi sa payuli sa Ginoo. Miingon jud ko nga ang gikinahanglan nato karon nga mao nga mosulod diha sa realidad Dios nun nga pagbuligay, niini nga husto nga pagbuligay, masangyaw ang ebanghelyo, mapanalanginan sa Ginoo nga atong pagsangyaw sa ebanghelyo ug ang buhat sa Ginoo mo palapad. Unsay buhaton nato? Dili gyud ta buhaton pinaagi sa atong kaugalingon kundi pinaagi sa uban nga mga tao. Labot pa ang atong buhaton dili gyud alang sa atong kaugalingon kundi alang sa katungod sa Ginoo iyang tuyo nga ni sayuta. Kung buhaton nato kini doon na din tayo kay bulungan kayo nga pagbuligay kay naa man nato kini nga gene sa gingharian nga ni sa atong sulod. Ug ikatulo, establisa kita sa gingharian sa Dios pinaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Uno, ang pagsangyaw sa ebanghelyo paglubong man sa tao ngadto sa kamatayon ni Kristo, ngadto sa tulo sa nga Dios o ngadto sa lawas ni Kristo. Pagbautismo sa mga tao dili man gawas nun nga porma kundi paglubong nila ngadto ning Dios nun og misteryoso nga pagkausa nga nadugtong ngadto sa kamatayon ni Kristo siyang kaugalingon sa tulo sa nga Dios og sa lawas ni Kristo. Dos, ang ikaduha nga lakang sa paghimong tinun-an sa tanang kanasuran, pagtudlo man nila sa bautismo ang una, karon tudloan gyud nato sila. Tudloan sila sa Dios nun kamatuoran, diha sa Dios nung ginsakpan dapit aron makatuntang tanan ni Kristo, sumala sa realidad diha nga daa diha ni Kristo. Wala lang kay nagbautismo tag mga tao dinhi o magsabod sa binhi sa gingharian aron manak sila pag-usab. Naata dinhi aron magtudlo nila, mag-atima nila. Naata dinhi aron maghingpit sa mga tao aron tabangan sila nga mutubo o busa mag-establisa sa gingharian sa Dios, magpadangat sa gingharian sa Dios. Busa tulo ka mga butang alang sa atong pagbansay. Una, gahin og panahon nga mukontak sa Ginoo, bukas nga to niya musugid sa atong mga sala, magbatok sa atong kasing-kasing aron mahimong maayong yuta nga nagtugod sa binhi sa gingharian nga mutubo nga ni kanato. Ikaduha, datay espiritu sa pagbuligay nga mukuha sa luwan nga musangyaw sa ebanghelyo. Ikatulo, pinaagi sa bautismo ug siyang pagtudlo gihimo sa tanang kanasuran nga iyahang mga tinun-an, nag-umol nila nga mahimong mga tao sa gingharian ug mag-establisar sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Amen.